Igsuon samtang ni apag yud ta ni yuta, dili yud ta makalikay sa paghimo og sala. Bisan sa ginagmay, makahimo yud ang tao bisan pa man tuod naata sa pagpangalagad ug pagmahal sa Dios. Diya lang pud maila nga no one is perfect gawas sa Dios. Pero ang importante lang nga diin sa paghimo nimo og sala ilabi na sa mga wala na tuyo, mga ilang tagpasaylo dayon sa Ginoo. Dili bitaw nato lungtaron og dugay. Dayon dili pud ta magpahimulo sa Dios. Naamong mga tao nga ay ang Ginoo mo pasaylo biya. So di nato gamiton na nga opportunity kay ang Dios makapasaylo, magpahimulos na lang pud taghimo og sala. Kay hibaw naay sala nga dili tinuyo, pero naayoy sala nga kay balutang sala pero buhaton pagyapon nato. Hinaut igsuon nga magmatinud-anon ta kanunay ilabi na sa pagmahal nato sa Ginoo. Kay ang paglikay sa kinabuhing sala ikalipay gyud na sa Dios. Pero kung dili man ta makalikay niini, kay di ta kaya mo biya sa sala, ampo lang kita sa Ginoo. Aron bahala na ang gahom sa Dios, may mangitag tabang kanato unsaon nga kita magmatarong ug makalikay sa kinabuhi nga diin dili uyon sa iyang kabubuton. Amen. Igsuon maningkamot kita nga ayaw iluag-luag ng atong pagampo. Kay once maluag na, mangita yung lusot ng yawa. Maghata rin na siya kadaot. Dulaan din niya atong hunahuna o kasing-kasing. Mas maayo tong ligon ng atong pagtuog pagampo sa Ginoo kaysa gayon nga muhatag siya unos nga mga problema kasakit. Dili siya magmalampuson ug magmadaugon. Mabigo gid siya. Kay ligon naman ang imong pagtuog pagsalig sa Ginoo. Amen. Mga igsuon, hugton yun nato ang atong pagampo sa pagkakaron. Kay ang yawa karong panahona, ang iyan na pong gihimo nga kadaot sa tawo ilabi na sa mga dunay pagtuo sa Ginoo. Iya bitang gidulaan ang atong hunahuna ug pagbati ug kasing-kasing. Munang dili gyud ta magpaluag-luag sa pagampo. Kay once maluag ni, udula gyud ang yawa. Amen.